and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Wisit? Ginganlan ni mag-visit ang imong maguwang? Tungod lang kay usa siya giimbitar sa mag-birthday karon nga imong tambungan? Diin mang dapitan na imong visit ang imong kuya, ha? Bisag unsa unon latagaw gyud kag utok, ha? Musangka gyud nga wa sa imong hunahuna. Unyang imong saad nga dili na nimo usbon ng imong sayop, imo ra gihapong balik-balikon. Pastilan, anak. Ayaw gyud upsa nga akong pasensya, ha? Ayaw gyud lugitan nga akong kasuko kung dili ka gustong mo balitok ka na ka. Kay maayong masayod ka nga dili ako ang tipo sa inahan nga muluhod gyud og anak bisag sayop ni. Ipaniguro nako nimo nga magtigi kitang duha. Kung di ka mo tambong ang imong giingon, mas labing maayo. Tambong ko. Oh, ngawas ko yan nimo? Sorry, di gyud mahimo. Imong kuhaan sa katungod ang imong maguwa nga malingaw, parihas nimo. Wag yung laing bililhon para nimo, no? Kundi ang imo rag yung kaugalingong interes. Ayun, ako kasuko, good, uy. Pasailoan na lang, good ko. Sige ka lang pangayog pasaylo, pero dili ka makamaong mo barog sa imong mga saad nga dili na mo usab. Ma, gusto na mapi sa paa. Uy, gusto na pa. Sige, uy. Masugot na lang ko nga maato si kuya sa party. Amaya! Uy! Naon siya na magka. Pangilamos dito. Papasa na. Limkihin ang naong ni mo. Kuha ng imong make-up. Uy, pataka lang ka, ha? Murag may isdas bato. Nakailangan ng mulmul. Murajog ka. Pabayag ko, manghilabot ni mo, ha? Day, ngilad. Kaya ganda na ako na ng imong make-up. Di mo kakamao. Papasa na, Amaya. Kaya di ko gusto nga. Kinang ibuli ka. Ibuli niya ka dito sa party. Makakita, jugog away kung bugal-bugal lang yun ka. Maong, ayaw lang ko na pag-make-up, bi. Mura jug ka. Iring banbanon, ana. Uy, undangan na. Pangilamos na, pangilamos. Sa paag. Naunsa na sa imong duha din, he? Tanawang dagway sa mong anak, oh. Ay, ginoo ko, Amaya. Asa ba na imong gibuhat? Dali lang siya tabo diha. Tanawara ko ng dagway, anak girl. Ngano ba unsa ba? Ay. Jesus ko ginuhit sa Kristo. Ano na bot-bot kang paminta na lang imong dagway tao dayo ay. Alam ginoo pa sa duwa siya. Uy siya masayon siyang gibuhat. Ladag tuiris bi ang badness way. Unsa man imong kilay oy? Ako sa napayon sa south, ako sa norte. Ano ay di ka kakilatan anaday. Bi. Padaplin siya red. Ako lang tarungan be. Kaya kanyang lugar be. Ay, padaplin siya red. Kaya ko lang tarungan be. Ikaw ba, gusto gina kang mutilaw pamintal si bong daong, no? Hala, be. Tarang, pahimota kay ato ng osbon, aron mo gawas kay yung tao, o dili kay... Ay, unsa ba niyo? Sige, katawad. Sige na, please. Kitingalig, malate na ko. Di ka malate kung dili lang ka mag-make-up, day. Gusto ko, mangpasakti ko. Ma, ayaw na siya pa-make-up pa, uy. Magbuot yun ka, uy. Ato siya tagan og higayon dong ha, kay parte man sad. Luay sad kun maiwit siya sa uban, oy. Wow! Unsa na, ha? Tara ba ang dagway sa imong anak inahan? Tanawa. Pagkagwapa sa kong anak, uy. Pang Miss Universe ang beauty ni O, Amaya, ma. diba? So, pwede na gud ako mag-make-up kay angayan ko. No? Sa mga espesyal nga okasyon, okay na, Amaya. Nya? Ato ba siyang langaan nun, ha, Dalia? Oras sa tingali para malakaw na sila kaya happy na alas 6. Uy, sige na! Tana, Amaya. Dito itong napita, Amaya. Oh, wow! Hala, siya ni? Uy, Amaya. Hi. You're so beautiful tonight. Sisiyo, okay ra. Aisa, dito tanda pita. Dali, Amaya. Jared. Uy, kapahagod ni mo.
Mangayana ko nimo ana sinina nga akong gihatag nimo. Hoy, ayaw nag-ibadilyo din uy. Kay mauwawan si Amaya. Nahibaw ba ko nga daghan kay mga kutib-kutiban ug baba nga mitambong ron. Gusto ka nga maisyo ang imong amiga? Niunday ko. Ang imong gibuhat kapag react, makapabarato ni Amaya. Mao, ayaw na lang ko no diha. Kuan, pagdagha pag istorya. Kay imo man ang hinatag ka ha o naangayan siya, pasalbati na lang na. Ano lang ipadungog sa uban? Sige, uy. Dili tandapita kay way samok. Dali Amaya. Boys, diha lang sa mo ha, kay doon na pa miistoryahan si Amaya. Dali Amaya. Jalid, magtinabangay ta. Dili ta mo kumpiyansa kay murag dunay giplano ang barkada ni Aisa ron. Pagpaduol ta nila. Di lang ta magpahalata. O sige, dali. Anak tas daghang mga tanom para di ta makita nila. Dali. Hala, uy. Can't beer lagi na. Oo, sugdi na nigtilaw ha. Aron mahimo na kang usa sa grupo. Hala, uy. Wa pa man ko makasuway. Pait man tingali na, dili ba? Ay sus, sa sinugdanan ra na uy. Pero madugay, mura ra nagtubig. Mag-abitag usa para makasaway ka. Diyos, biya na may gigunita ni Aisa Roy. Ay kablaka. Di ko gusto nga ilang tudluan sa pag-inom si Amaya, ha? Kay di begid ko musugot. Labaw na sa mama, di gid musugot, ana. Tilawin ni Amaya. Tuwa na. Pa. Ayaw ha! Unsa, Roy? Ako ni tagay, ana. Ha? Ug ayaw siya Maya. Kay wa siya maanad, ana. Ayaw nagtudloy sa pag-inom. Kay masukugid si Ate Dalia. Manig, di sad na ko kaya, uy. Aisa, pwede di na lang? Kang Roy na lang na. Miga ta dili. Kung mabalipad ka, may pagmupauli na lang ka. Kay maka badshot ra kas grupo. Ang tanang miyembro sa grupo, may na kay mainom. O ikaw, kung gusto kang mahimong usa na mo, api sa among grupo, kinahanglan nga mo suway gyud ka. Ang pagsugod naman ko'y lisod, Amaya. Ayaw, ha? Ayaw, biya. Ayaw, gyud. Jared, gamay lang good. Sige na, Amaya. Amaya, ayaw pangitag paaging maskus mama. Killjoy ni mo, uy. Hoy! Killjoy ang imong itawag sa usa ka maguwang nga nagpakita og concern siyang manghod. Kabugo ko din nimo. Amaya, ayaw hatagi og problema ang imong mama. Bullshit. Inyo kong pagkauwawan sa grupo? Ako ba yung ipasalig nila ha? Nga okay ra kaayo si Amaya? Makamao na siyang mo jam? Ayaw ninyo siya buti. Kay doon ako na siya kaugalingong utok. Pasagdi siya mo decide. Basta rin Amaya, may mahibaw ka ha? Nga gipa-appeal ka sa pagpa-invite kay gusto sa grupo. Nga mahimo kang kabahin sa among pundok. Unya, mitandok ka nga mo anhi ka. Mao nga tumana nga akong giingon nga mo inom ka gid ining beer. Aron sa pag-prove nga kamao kang mo respeto sa among balaod. Wa pa man sa kuko makasuway, anak, good. Mao gani suway eh. Ikaw ba? Mananangkil kay ikaw eh? Aisa? Unsa? Nakig-away ka nako, Roy? Ipakita nga kamao ka nga mo respeto. Misupak man na nga magwang ana. Kay dili siya gusto nga mapila ng inom-inom. Maong ayaw siya pugsa. Pugsa man mo siya Maya. Amaya, unsa man? Magpabuot ba kaniya? Ha? Abi na ko bright ka. Oh, yamat. Mawaba din ang utok sa Bright kung muli kay las pag-inuman ng makahubog. Sa mukha ninyo, oy. Amaya, mamaulin lang ta. No! Unsa? Amaya, dili kalungan anang mga grupo nila. Nga gusto kanila nga papilon niya ng inom-inom. Kung dili ka mo sunod sa gusto ni Aisa, mao nga tana. Mamauli na lang ta. Jadi tana. Tana, Amaya, tana. Ayaw lagi. Dili ko gusto masuko sila nako. Dili mo ayaw ang gusto nilang ipabuhat ni mo, Amaya. Maong tana na lang. Himuon ko ni mo way batasan, kuya. Unsa? Gusto ko mo apel sa ilang grupo. Di ko gusto. Ako'y magbuot, dili ikaw. Ngigagod ni mo. Ayaw magbuot-buot, ha? Kung gusto kag yung mahimong usaan ang mga demonya, hala sige, akong tawagas mama. Unya, panangib niya, ha? Ay! Bayot! Bayot! Dili ko bayot. Ayot ka ay! Sabi mo gusto. Ha? Aron masugot ka nga ma-appeal sa mong grupo na isa. Sam, tilaw ka na ko. No worries. San, karon na, gusto ka? Ayaw kong bugal-bugal eh, ha? O di ka magal-magalan ba? Ay babagi sa maya siyang tumo nga ma-appeal sa mong grupo. Sam, Nga na nagbabagan? Kinsa man ka mo angal ha? Pinap! Ay!
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!